At palakpakan po natin ang ating Panginoong Diyos. Praise the Lord! Palakpakan po natin ang ating sarili. Praise the Lord! Kamong wa mamakpak, Ginoo na lay bahala ninyo. Praise the Lord! Pakpak my God! Akong pumalandong. The source of true joy and happiness. Ang tinubdan sa tong tinuod nga kalipay o pagmaya. Pangutana, unsa may kalipay nimo? Kanang imong tapad nga natog, nalipay ka? The source of true joy and happiness. Ang tinubdan sa tinuod nga kalipay o pagmaya. Apas dili pa ta mo tubag sa mga pangutana, sa samang pagagi ay mo kalimot sa inyong ebanghelyo atong assignment. Ebanghelyo ni San Lucas. Asa mo ka ebanghelyo? Ebanghelyo ni San kapitulo 1 bersikulo ngadto sa anam tinito diha. Lucas 1:46 ngadto sa 56. Ang titulo ni Ebanghelyo, The Magnificat. Ang unang linya, Lucas 1, versikulo 46, na kanayon, si Maria mingon, My soul proclaims the greatness of the Lord. My spirit rejoices in God, my Savior. Sabi ni siya pa, mauna na siya. Ang ingon niya si Bisiyat, Bisiyat malam, Bisiyat ko na eh. Ingon ni Bisiyat din eh, nagaday kong kasing-kasing sa Ginoo nagmalipanong kalag tungod sa Dios nga akong manunubos. Ang nakapalipay ni Maria, ang Dios nga nagpakatao sa iyang sabakan. Kisa man ang Dios atong Ginoong, atong sa tibaok, pagka-brightan yung mga buta, eh. The source of true joy and happiness. Unsa man day makapalipay nimo? Unsa day makapalipay nako? Unsa day makapalipay nato? The truest joy is experience that is not generated by self-aggrandizement. Unsa nang aggrandizement? Aggrandizement means a certain increase of power, prestige, and fame. Kana kunong tinuod nga kalipay, di na magikan nga ang imong ikaw na kaila kanila, nga imong mga maayo ilang gipahibaw, nga ikaw maayo kang tao, nga abot sa inyo ha, maingon sila, nisimbar pa na siya. Di na mo tinuod kalipay. Ang tinuod nga kalipay is magnifying God in our lives. Di na makapalipay kay maay kang tao, mahatag jud ka dito, nga ma-offer gay ka, basahan gay mo nga susmisa, nga kung di gay mabasa, masuko-suko ka. Ang makapalipay, may son, na ang Ginoo nimo. Ang makapalipay, nga ikaw o ako, buhi ta, kay kauban na to ang Ginoo, karon ugma og hangtod sa kahangturan. Pakpakan ang Ginoo, may son. Mangutana mo na ako kung sa akong kalipay. Mangutana mo di. Mangutana mo di. Di ko magsama. Akong kalipay mo ni. Kaon bisag unsa. Lipay ko na. Ato-ato na. Kaon bisag unsa. Suroy-suroy panagsa. Lipay ko na. Na ako'y kaila, amiga, amigo, pertindaghana, malipay ko na. Kaya naman yung sila, hula si Padre Glod na Ginoo. Ano siya mo? Anong upaw kayo? Malipay ko na. Kaya akong kalipay is not what I have, but what people feel who I am.
Ang makapalipay na ako may niya, malipay sila ba? Nga di ako lang malipay. Kaya naman ko sa ba nga, malipay ka, buwan na si malipay. Malipay ka, pero ka mo nga, suko, pati suko Kamantay mo? Sige kata-katawa, pero pati suko Lipay ka, pero sila pati paita. Ang makapalipay na mo, nga nakapalipay ka sa ubang mga tao. Ayaw problema kay mo mo sa di naron ni Simbaron wa malipay. Karon ninyo? Ang naong ninyo? Ausay ba makapalipay na to? Di unsa ni makapalipay na to nga ang atong bana mauli na. Gikan sa abroad, daghang kwarta. Butin pati pala hubugaw. Sige kuyo-kuyo sa barkada. Uli sa tuwa, mangulata. Malipay ka. Malipay ka, ngay mong utang, naimpas na. Ngay iki-impas, mangutang na po ka. Mahita mo, ang interest, pati na ko malipay ka. Malipay ka, ngay mong sakit, naayo na. Nga human, naayo ang sakit, ni balik na po ka sa bisyo, ni samot ka sakit. Dato yung sa kastudyo ba nga, kana gani, gi-operahan siya, kaya ba niya ba, nag-gisi ba din iyon nga ka na, sige, operahan ta na. Naman, nalipay siya, kinain siya. Naingon ng, imong beranan, 1 million, ingon ng masakit siya, Gisig sa mot! Imong nalipay na siya, nigisig sa mot. Nalipay siya, nalipay siya, nigisig. 2 million na beranan. Nakaula na siya. Hay, sa ako nang ingon, ang makapalipay, dili ikaw, kunin nalipay ang mga tao ni mo. Nga makita sa ako, si Padiglad mo na siya, malipay ko na Ako yabang, si Padiglad na, maldito ba kayo na Ang makapalipay, what we can bring joy to others, not the joy that you have in yourself. Dili kalimod, nga na'y uban ron, wa malipay. Tinode. Nalipay mo, Huwag hindi malipay lang yun. Nalipay mo, Nalipay. Si Maria, nalipay. Nga no, kinang Ginoo niya. My soul proclaims the greatness of the Lord. My spirit rejoices in God, my Savior. Sabi niya siya pa, din babasado ka niya. Di kalimod na iuban niyo, wa malipay. Uwa mo malipay, ay mo kalipay. Uwa mo malipay, ay mo kagaol. Kaya nga no, wa mo gitaw, nagsigig kalipay. Kaya ang taong sige kalipay, ang taong sige katawa, kuyaw na na. Tinoon mo na? Di ba? Sige katawa, kuyawan ta. Sige kalipay, kuyaw na. Muna nag-goal ka ron, ay problema. Kaya maabot na panahon, malipay ka. Tinoon O iwa sa itaw nga kuwang sa kagool. Kaya nga kwanggol mo sana. Lahat talaga niya, malipay kang mag-all kang malipay. There's nothing permanent in this world. Kung nag-uol ka, kinasakit ka, ni grabe mong sakit, karon naglisod-lisod na ka, ayaw kag-uol. Kay kadugayan, kung doon na kay pagtuo sa Ginoo, maayaw ra ka. Kung nag-uol ka, kay gibiyaan kasi mong bana, ay kag-uol. Kay kadugayan, maanad ra ka. Kung nag-uol ka, o kay trabaho ka ron, pang-apply trabaho. Kay pang-apply na mong trabaho, tawagan ra ka. Mabot yung panahon, makatrabaho ka. Kamu sa nalipay, karon ay kumpiyansa. Ay kumpiyansa. Ngisi-ngisi ka, ikabutan nyo mag-uol ka.
Kay mong bana pati umuga. Nako, i-share ninyo ha. Ato-ato lang eh. Masig malabi mo ha. Masig malipay mong malabi mo dito. Ay mo panabi. Naitabo mo na eh. Gahapon sa buntag, nagmisa ko, kaning misa di Galyo, kaning bang building din, sini. So, Waterfront. Singing kami sa kano. English Mass, the Lord be with you. And also with you. Father! Ko! Sinagol ko, Father! Eh, kung problema na nanay mo. Pero bisag na goal ka karon, angay ka malipay. Kaya nga no, sa imong ka-goal, mas malipay ka, maul, masulban imong ka-goal. Kana bitang, Pader, nasakit ko, Pader. Ayaw ka, ayaw ka-goal, nasakit ka kay, kano, masakit ka, angay ka malipay. Kaya nga no, tungod sa imong sakit, mas naduol ka sa Ginoo. Di ba? Sa una, wala kay sakit, wala yung kasimba-simba. Karon na kay sakit, biso kay misa, nisimba ka. Di ba? Tinahan? Pader! Kibiyan ko sa kumban. Kaunsa? Kipadungog-dungog ko ni mo. Hoy, umutumong sa di. Kanang uban na goal kay gibiyan sa bana. At honestly, naiuban ng mga babae, naiuban ng mga asawa, nalipay, gilabiyaan ng bana. Kaya ano, ang ilang bana, pilting palahubuga, mangulata, ang bana, way ayo nga bana. Tinode. Pero ang punto diha, nga malipay ka, kinaang Ginoo nimo. Bisag nasakit ka, malipay ka, kinamasuod ka sa Ginoo. Biyaan kasi mong bana, tingali di ka malipay, kaya nagkabuwag mo doon, pero sa imong kaugalingon, bisag gibiyaan ka, di ka mag-uol kay Ginoo na nimo. My point is this, the source of true joy and happiness, it's because God is in you. Ang tinubdan sa tinuon nga kalipay o pagmaya kay ang Ginoo naa nimo. Naa nako. Naa nato. And we need to be happy. God is